ba? Tasig ka ba? Ayaw na pang luya-luya, sumahon na siya. Tasig ka ba? Tasig ka ba? Sa tibuok mong kasing-kasing ay gulong simbahon si Jesus. Tasig ka ba? Tasig ka ba? Ayaw na pang luya-luya, sumahon na siya. Tasig ka ba? Tasig ka ba? Sa tibuok mong kasing-kasing ay gulong simbahon si Jesus. Siyang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yupuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon, siyang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yupuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon. Tasig pa ko, tasig pa ko, di na ko magluya-luya, simbahon ko siya. Tasig pa ko, tasig pa ko, sa tibuok kong kasing-kasing kay gulog simbahon si Jesus. Tasig pa ko, tasig pa ko, di na ko magluya-luya, simbahon ko siya. Tasig pa ko, tasig pa ko, sa tibuok kong kasing-kasing kay gulong simbahon si Jesus. Siyang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yupuan siya sa tanang katawan. Daigon o simbahon, siyang Alpha o Omega, Hari sa tanan, yupuan siya sa tanang katawan.